Mga kasama, kini si Radyoman Michelle Miral Galve. Dakong pasalamat sa inyong tanan, sa inyong walay undang nga pagsuporta ug pagpaminaw sa DXDC RMN Davao. Kini ang among inspirasyon sa kanunay aron himuon pa ang mas maayo, aron ihatag pa ang pinakamaayo para sa inyong tanan, labi na sa among paghatag og mga impormasyon, mga balita ug serbisyo publiko. Og sa tuig 2022, kita mahimo ng 62 years sa atong pagpanerbisyo sa DXDC RMN Davao. And thank you sa mga umaabot pang mga katuigan nga dili mi ninyo buhian og inyuha pagyud panggaon pag-ayo. Og kami usab magpadayon sa paghatag kaninyo og kinasing-kasing nga serbisyo publiko. Happy anniversary kanato mga kasama og sa kanunay ako ni Radyoman Michelle Miral Galve.